Gisiliyuhan pinaagi sa pag-ula ni Kristo, Mayo 25, nga kaniya anaa ang atong katubsanan pinaagi sa iyang dugo, ang pasaylo sa atong mga paglapas sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Efeso Kapitulo 1, versikulo 7. Si Kristo sa cross wala lamang nagdani sa mga tawo sa paghinulsol ngadto sa Dios tungod sa paglapas sa iyang balaod. Kang kinsa gipasaylo sa Dios, siya una nga naghinulsol. Apan si Kristo nagtagbaw sa hustisya. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon ingon nga pagtabon sa sala. Ang iyang nag-agas nga dugo, ang iyang nadugmok nga lawas, nagtagbaw sa mga pag-angkon sa nalapas nga balaod. Ug sa ingon iyang gisumpay ang bung-aw nga nahimo sa sala. Iya nag-antos diha sa unod nga uban sa iyang nadugmok ug nabuak nga lawas. Iyang matabunan ang walay panalipod nga makasasala. Ang kadaugan nga naangkon sa iyang kamatayon sa Kalbaryo, nakabungkag sa walay katapusan sa masumbong nga gahom ni Satanas. Ibabaw sa universo ug nagpahilom sa iyang mga sumbong nga ang pagdumili sa kaugalingon imposible sa Dios ug busa dili kinahanglanon sa tawhanong pamilya. Si Kristo walay sala, kundili ang iyang kinabuhi diha sa tawhanong unod ug ang iyang kamatayon sa cross wala na untay bili sa pagbaton ng grasya alang sa makasasala kaysa kamatayon ni bisan kinsang tawo. Samtang iyang gikuha diha kaniya ang pagkatawhanon, kini usa ka kinabuhi nga gikuha ngadto sa pagkahiusa sa Dios. Mahimo niyang ihalad ang iyang kinabuhi isip pari ug biktima usab. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon nga walay buling sa Dios. Ang pag-ula ni Kristo nagsilyo sa walay katapusan nga pakigsaad sa grasya. Kadto mao ang katumanan sa matag kahimtang, diin gisuspenso sa Dios ang libreng komunikasyon sa grasya ngadto sa tawhanong pamilya. Ang matag babag-o niya gibungkag nga nakapugong sa labing gawasnon nga paggamit sa grasya, kaluoy, kalinaw ug gugma ngadto sa labing sad-an sa kaliwatan ni Adan. Diha sa mga hukmanan sa itaas, si Kristo nangamuyo alang sa iyang simbahan. Nangamuyo alang kanila nga iyang gibayran sa bili sa pagtubos sa iyang dugo. Ang mga siglo, mga katuigan, dili gayud makapakunhod sa kaepektibo sa iyang maulaong sakripisyo. Bisan ang kinabuhi o kamatayon, o kahabugon o kahiladmon, dili makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa kang Kristo Jesus. Dili tungod kay gikupot nato siya pag-ayo, kun dili tungod kay gikupot niya kita pag-ayo. Kun ang atong kaluwasan nagdepende sa atong kaugalingong mga paningkamot, dili kita maluwas. Apan kini nagdepende sa usa nga nagpaluyo sa tanang mga saad. Ang atong pagkupot kaniya ingon ug huyang, apan ang iyang gugma kay sa usa ka magulang nga igsuon. Basta atong huptan ang atong pagkahiusa kaniya, walay makaagaw kanato gikan sa iyang kamay.